sa ka. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Buena Vista, Agusan del Norte. Ang tumatatampo dagdas sa nga jazz. Recorded by Radio Mo TV. Maato ba akong Iloilo? Mag-unsa man kas Iloilo, nak? Lamang ko'y bago nga gi-open nga massage clinic sa Iloilo, ma. O gusto sa among-among nga ato ko ibutang dito. Ay, Ma, naunsa ka? Dili ka masagot nga maato kong Iloilo? nak. Mabala ka man gud ko kung tuan na kas layo, nak. Nga naman, ma. Dili ba in taon ka makakita? Kung simba kog binuangan ka dito. O dili ba, tabangon ka dito kay naabe time nga maglisod ka ginhawa. Ayaw lang ko kabalak ka, ma. Kay bisan tuod o gihikawan ko sa kahayag, may mga kauban man sad ko nga makakita nga mo'y mugiya ug mutabang nako. Jazz, Mong ay kabalaka nga malayo ko nimo, ma. Wala gid utang mahitabo nako. Ver, nari day bagong kauban din si Jazz. Day Jazz, si Ver. Laman na sa mo. Ay, kuya. Ay, kuya. Ay, bear na lang. Bata pa ba ako? Sige, good. Very lang akong itawag nimo. Kung naagani mo kinahanglan, ing na lang ko ninyo, ha? Oo, Daiche. Manawag lang unya minimo. Ay, Jess. May tuyo ka nako, Ver. Wa man, Jess. Unya, ngano ni Dool man ka nako? Wa pa mo customer. Mga nidool ko nimo. Ayaw lang kog samok-samok ka, be. Nagunsali ka. Naminaw ra kog music, uy. Ay, lang kong pagminal di tagod. Magbuot de ka. Ingon ani mangyud ko. Ay, kalakot pa ya, uy. Day, nga naman ka. Mura lagi ka gisapot. Da, nagkupan niya akong cellphone, day. Nato'y nanawag na ako. Ikalitag kapaong. Ipaayo ni Ver. Ha? Kamao din ang siya. Pabuta-buta lang ko, Jess, pero daghan kong talent. Kumaw mo gani kumuhayo og computer, cellphone pa ka. Amin naman cellphone, be. Kay ako na ayun. Time pa sa, pila mo sa bayad. Away bayad, uy. Ang importante nga, di na ka magminalditan ako. Kaya mo cellphone, Jess, oh. Naayon ni mo? Okay na na. Wala na yung problema. Mugana na na. Lover, thank you. Salamat kaayo. Uy, gigakos ko ni mo. Ay, hala. Recorded by Radio Mo TV. Noon sa mga kuwi, huwag mo ko makapukong sa kong kalipay. Ako hinuong nagako si Ver. Jess, nata ko'y isulti ni mo. Unsa man na? Yari ka masuko. Di lagi. Di ka masuko kung ningon ta ka nga I love you. Ver, Parehas magyud ta nga di makakita kay gihikawan tas kayag. Pero ang akong kasing-kasing, doon na may mga mata nga nakakita og nahigugma ni mo. Ver. May mo ba dawaton ni mo akong gugma? Noon sa mga kuwi, naluwi naman hinuong ko ni Ver. Bahala na lang ni Kuy. Tino ba akong nabati nga imo na kong gisugot? O lagi, uyab na ta. Salamat kay Jess, ha. Nga naluir dyan ka na ako. Ha? Mamaulit ta sa among dapit? Oh, Jess, Nga naman? gusto na ko nga magtipon ta. Ug ato ta sa inyo dapit mamuyo. Ha? Nga naman? Nindot man ko dito kay doon ta sa mga ginikanan. Oh,
Sige, mamaulit ta sa agusan. Mangita lang tag atong kapuy-an dito. Dong, nganong nangupaw man ka? Gilaay mo ko dinis niyo dapit day. Ano ang sa may plano nimo? Wadto ko sa kutabato day. Kinay klinik nga nagkinahalan og tao dito. Mahilig pa ibaw na ko. Unyain mo kung biyaan din eh. Para ramsan ni sa tong kayuhan nga kung buhaton. Dili ko musugot. Kung saan gusto nimo nga mamatay tas gutom din eh. Nagkamay kang kita din eh. Ver, Musugot ka wag sa dili, mularga kong kutabato. Mukuyo ko sa kong amigo. kumusta ka diya, Dong? Okay na ko diri day. Maayos sa nagkita diri. Maayo hinuon. Magpadala niya ko ni mo kwarta diya ha. Sige, Dong. Ay, kuan day, Dong. Motrabaho ko ha. Nananay kay kasudlan diya? Naiga open diri nga duol na sa ato. Motrabaho ko. Sige, trabaho lang. Ikaw rin bang una mong kauban din eh? Oo. Ako din si Eloy. Ako sad si Jazz. Ay. Ipalit na sa ding sakit sa akong cellphone ay. Magpakuyog ko kailan ako eh. Magpalit na lang akong cellphone kay pasig ni contact na to si Vern ako. Umayo kay nanawagan ako. Karon pag ko ni contact ni mo dong kay nagubang akong cellphone. Susan lang tanang kitarungan na, Jess. Ingay hinoon nga may lahi na kang gikalingawan diha. Mao di na ka makontak. Nagpataka naman ang taong kagyawit diha, uy. Naguba lagi ang akong cellphone. Di ko mudawat ang kitarungan na. Kalinti ko. Kay kalintan sa tika. Buwag na ta. Ver, Yan pagulguol di eh. gibuhat-buhatan magkukugsa sa akong ka-live-in, Loy. Anak ng laki, basta wala gusto sa babae. Hanggang masangil. Mao pa. Arip lang ka na ako, Chas. Hindi ka pahilakon. The Jazz! Pahandam ho? Nga naman. Og ibalhin ti kaslain nga branch. Kay, kuang tagtao dito. Sige, Yads. Imo ni kong biyaan din eh. Loy. Kaibalhin ko. Kuwang manggod og tao sa laing nga branch. May mo ba, Chas? Sa di pa kong biya. Ibilin mo na ako imong gugma. Loy. Sa pag-uptang na kaila. Sa pag-uptang na kauban din eh. Pero, nagpangita na akong kasing-kasing ni mo. Nagiugma ko mo, Chas. Loy. Sugtan lang ko. Umbiyan na bito ka din eh. Sige na lang, uy. Oo na. Gisugot na di ka. Salamat, Chas. Musta mo ka na sa mga gibalinan? Okay naman ko diri, Loy. May noon. Ano yung gawang pa na ako? Ha? Time pa naon sa ka, uy. Kibuwag na ko naman, Chas. Ha? Bago pa gaita nagkauyab niya, imo na kong buwagan? Kibuwag ko rin mo. Kaya mawar maghihapon. Mawarang mo ka na ako. Unsa man ang imong gipanulti, uy? Nagsulti na ako nga masakit ang kagasing-kasing. Kung may gayon nga atakihon ang kagalit. Kung may tabo na nga atakihon ka, hindi ka man tabang. Wala ang uyab. Oh, Dahil ko nga, mabutang gayon na, Chas. Kung kibuwag ko rin mo. Loy. Wa may mga ayon ning mga lalaki nga niabot sa kong kinabuhi, uy. Igo man lang kong gipasakitan. Ay, gusto di ay. Ako ning ipublish ang akong number sa programa sa IFMB. Aron na ay makig-friend ako ug malingaw ko. Kumusta, Jazz? Kinsa ka? Nakailalagi ka na ko. Ako si Richie. Di ba ikaw si Jazz? Oh, di kag number na ko. Sa IFM.
Ay, oo, gusto. Ako man yung publish ang ako ang number sa programa sa IFM. Bitaw? Okay ra nga, magig-friend ko ni mo, Jess. Okay na kit kaayo. Kay ganahan ko nga na ako'y lain nga friend. Ha? Nakagusto ka na ako? Ano, Jess? Sa sige na tawag-tawag. Muna na akong nabantayan nga. Naigugman ako ni mo. I love you, Jess. May chance ka ko ni mo. Oo, pa ka makailan ako sa hingpit, Richie. Kung may bawa ka sa matuod akong pagkatao, mawara ang gugma nga imong gibati na ako. Bisan unsa ka ba? Andam di kong dawatan. Richie, Gusto kong makakita ni mo sa personal, Jess. sigurado ka? O, lagi. Naghinamang kay kung makakita ni mo. Sige, hatagan ka na ako sa kong address. Aron imo kong makita, aron mawa ng imong kahinam nako kung imo kong makita. Oh, ikaw si Jess? Ako, Richie. Usa ka kabuta? Oh, usa ko kabuta. Usa ka binuhat ka bisan makausa. Wa makakita sa dagway sa kalibutan. Kay gihikawan sa kahayag. Karon sultihi ko, Richie. Nahigugma ka pa ba nako? Karon nga nakita mo ang matuod akong pagkatao nga usa ko kabuta. Tubag ako. Jess, Kikakus ko ni mo. huwag na usap sa akong gibati ni mo. Hinoon, nisamot ang akong gugma ni mo. Gugma o kaluoy ang akong gibati ni mo, Jess. Og andam ti kang unungan hangtod sa hangtod. Richie. Maraming beses ako ilang ulit na Wa ko magtahom nga bisan pa man sa kong gidangatan, makasugat kog lalaki nga mo seryoso na ako. Karon malipayon ko uban ni Richie og nagplano nami nga magpakasal. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalang taagi ni Jazz, nga taga Buena Vista, Agusan del Norte, uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nagulahan, tamang pag-ibig. ikaw kaya Sa radyo ni Ricky Porzuelo galing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Tagadas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipanasa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi ka doon, Merkening? Sa kababae nga taga Tampo 4. Ang gato matatampo, nagdasangan nga Edna. Salamat. Nagkasalamat sa pagdawat sa kong gugmaid na. Tungod kay nakita usab na ako nga pinangganin mo nga akong anak. Kung sikin sa may imong gimahal, mahalon ko na usab na. Ug tungod ni anak, mapasalamaton ko nimo Michael. Daghang kaayong salamat. Kasiguro ka na bagad ni Ana Michael Edna. Kalibig parehas na nasamahan ni Big nga imong anak ha. Nga human makapahimos nimo, gimabdos ka na. Gibiyaan ka lang sad sa way paglingi. Ma, lahi si Michael. Nakita ko ang iyang kasinsero. Mahal ko niya. O mahal niya si Big. Pinangga niya si Big. Basta ha,
Paniguro na gyud nga di ka na masayop. Kay dili lang kay ikaw ang masakitan. Lakip na kami nga imong pamilya kung masakitan ka na sad. Ayaw ka bala ka, ma. Dili na lagi ko masakitan. Mahal ko ni Michael. Ug mahal mo na ba usab siya? Oo, natural. Ako ka siyang sugtun kung dili pa, ma. Hay, dahala mauman ka. Ay tuod di ay. Maubiyangi ako sa inyo karon kay akong kuhaon si Big Big. Aron makasuroy usab siya sa bay. Ay, gimingaw na intaw ng apuhang lalaki. Oo, ma. Nag-ilis naman to si Big Big. Ato na lang huwag niyang paggawa sa kwarto. Mama! Nanay! Uy, kagwapa sa akong apo. Liwat ni Mama. Say hi ni Lola. Hi, Lola. Bless ko. God bless apo. Itayos ako sa kong hair, Mama. Ay, Please. oo, ma. Dali na. Kay puso ni Mama imong hair, ha? Aron dili sa amok tanahon. Thank you, Mama. Ay, Big Big. Kung mahuman na upugong si Mama sa imong buhok, manlakaw na ta, ha? Excited na baya kaayo si Lolo nga musuroy ka sa bay. Daghan kaayo siyang giandam nga toys para nimo. Yay! Ma, ayaw ka ayaw ninyo spoil ang bata, ha? Kali ba yain noon og mas malingaw siya sa ato. Nga, dili na hinuon ang ganahan og pundo din sa amo. Ay, ganun mahadlok ka man. Nga, mag-anihan man sad sa inyong bay si Michael. Kay dilib man ka na siya sa trabaho sa syudad. Mao nga taas-taas na siyang panahon dinhi sa ato. Ay, ni ana ay, wa palibak. Ay, sige na, uy. Dali anak ka nagpugong ang buhok sa bata. Ano makalakaw na kami si Big Big. O, ma. Mas may noon ha. Nakasunod sa bata sa bahay sa iyang mga apuhan. Ay, magmingaw na sa ko din sa bahay. Magbingaw mga nga. Niya man ko. Oh. Pag-ilis noon, malakaw ta. Matutas ta bunok. May nakuman tinahan dito. Isorry ka. Ano balingaw ka? Ay, tunawa man di din uy. Nag-sleeveless man ka. Nalimos kong sulti mo nga. Ayaw pag-sleeveless. Sige lang. Magpalit ng jacket nga ikasapaw mo. Ha? Ay, ayaw na lang, uy. Dili na lang itong palit-palit. Kay kaas na kayo kwarta. Ako bitang kwarta? Oh my God, ka. Gikanis ta bunok. Madulsad ta sa North Reclamation. Sa dako mauli do. Mananaw sini. Unsa? Ni amat ating eh. Ingon ka, mananautag sini. Labo ba ni sa sini? Michael, tingali mo mabdus ko. Ayaw katlok. Kung mamabdos ka, andam ko marugan ang ako niyang kakuha ni. Ayaw na ko prepare. I love you. I love you too. Ayaw, Mama. Ilok. Ay, awak sa kong ilok. Hindi na di ka magpahawak sa imong ilok, ha? Ha? Bibi. Mama! Abagin mo sa kusina, Derby. Kiatan niyo liha. Imbes mo tabag na ko din sa kusina. Kaya nagluto ko sa ito ba ni Udto? Giuna naman ng kiat diha. Abi ba ko na ako, okay ka lang nga ikaw rang usa din eh. Mao nga nagkagaway lang una mi big. Kung ni ako sa inyo, ako bihatagis panahon. Ipadaplin na ng bata. Kay pirmi na ninyo. Tagsan mo kumanis inyo. Magkita ta kada weekend rigid. Tuos ako trabaho sa syudad. Maong gusto kong mas taas-taas ang panahon para na itong duha. Ihatod sa bata sa mong ginikanan. Aron, magka-focus ka na itong duha. Ani lang una din ninyo si Big pa. Ako lang unya sing kuhaon. Ay, oy. Kalipay rin ako na istorya, ha? At nga no, maday, ha? Larga ka? Pila mo sa kakaadlaw nga bawa? Dili ko malarga pa. Ani ra ko din sa ato. Kuan man gud si Michael ba? Mobalik na si trabaho sa syudad. O gusto niya nga samtan niya pa siya din sa ato. Nga mo focus una ko para namang duha. Unsa? Kabugo ba nimong inahana ka? Mao din na hinungdan nga imong gihato din isbayang akong ako? Tungod sa imong laki? Ug ayaw pag binugo, uy! Kana si Michael, laing tao ra na. Samtang si Bik, imo ng kaugalingong dugo, imo ng anak. Unya, mas ni pabor ka na hinuon kay nangigi siya? Dili sa ingon nga nangigis si Michael pa. Kuan lang. Lakaw na, Edna. Di ko ganahan makiksulti ni mo. Naglagot ang hinuon ko ni mo na. Ay, ibilin din hinamo ni mama ni mo ang abong apo. Ug ati man natong imong laki.
kinindot sa feeling. Nakita ng duha ka karon sa inyo. Ikaw lang ug ako. Pwede istorbo. Dili mabahin ang imong nauna. Michael, Akain ka mayog. Magminyo na lang ta. Aron mag-ipon na lang kita. Dili kay mura ko bisita nga mag-anihan sa inyo. Magminyo lang ta. Aron ini kagabi din katug. Magkita ta. Ini kabuntag. Ikaw ako dayon ang una magkita. ikaw, agad lang ko nimo. Mahal ko kayo ikaw. Mau gusto kong magpakasala lang ta. Aron na, hingpit ko rin ikaw mahangkon. Mobalibad pa pagod ko sa imong proposal. Yes na yes na yes ang akong tubag. O gusto ko nga, sa syudad pa man ni Muyo. Tungkol kito akong trabaho dito. Anita kaslon din pero sa syudad na mo puyo. Ha? Unya? Si Big Big malayo sa iyang mga apuhan. Nakasiguro ko nga diligid mo sugod si mama o papa nga atong dadon si Big Big sa syudad. Uy, mo siyang ibilin sa iyong mga apuhan din Ha? Maghimo ko atong kagaling mong anak. Imong anak di ka na ako. Karon may matawag sa tang ako, may matawag kong ako yung anak. Giisip mo na usab nga anak si Big Big, di pa? Gisugot ti katungod kay ako nakita nga niya nagkausap og importansya sa akong anak. Pero, nahimo ko siyang kaagaw nimo. Anak siya si mong ex. Ang lalaki na kapamagdos nimo. O dibiyan nimo. Dili ka na ako. Aga lang ibilin mo siya din makapokus ka sa atong kagalingong pamilya. Magselos ka ba ni Big Big? Prantang tubag. Oh, magsilos ko niya. Kay kaagaw ko siya sa imong atensyon. Kung mahal ko nimo, imong tumanon akong gusto. Kay kung ako imong putanon, mahal ko kayo ikaw. Bidawat ko na imong kagahapon. Pero dili si Big Big. Nakadawat ka sa akong kagahapon. Pero dili si Big Big. Abi ko bang nakadawat ka na sa akong anak? Wa pa di ay. Edna, Mahal ko ikaw. Mahal ko na ikaw. Apan mas mahal ko ang akong anak. Dili ko mahimong ipadapin si Big Big tungod sa akong kugma nimo. Mas pugat siya para nako. Edna, Kung magpakasal ka man kanina, kinahangling nga madawat mo na sa hingpit ang akong anak. Disgrasyada na ko nga imong gimahal. Dawata ang maong kamatuoran. Kay kung dili, magbuwag na lang ta. Gisakitan maya ko sa nahimo kong desisyon. Pero, ang pagpili ko sa akong anak kaysa akong babae, maoy dili ko aming mahayan. Kay mas mahal na ako ang akong anak. Labaw ni bisan kinsa. Wa na gani siya amahan. Lakip pa ba ako nga iyang inahan? Mubiyak pa niya. Kanimo Michael, mahal ko ikaw. Apan kinahanglan usab mo mahalon mo sa hingpit ang akong anak. Ini na lang ko kutob. More power sa RMN. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Nicole. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kunin mo na ang lahat sa akin. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Nicole. Recorded by Radio Mo TV. Nak, pagdali diha, uy. Nagpaabot ni mo si Mark sa gawas. Manako ma, munaog na ko. Anong ka namin mong sulob, uy? Masam di ka? Ha? Ba't iti akong gisulob? Over ah. Pero mag-date man ta, diba? Date ko taon. Di uy. Magkikita rin sa akong barkada kay nami usa ka barkada nga naabot ikan sa gawas. Ay, mao ba? Sige, mag-ilis na lang ko. Kana! Sumayo ba na nga putos kay ka? Kay di maklaro nga tambo ka. Mark. Mark? Uy, kumusta? Mayo kay mong gidai mong uyab. Aron ako sa may laila. Ah, oo. Kagwapa rin ang amikang Okay na sa ako, Laura. Si Nicole de, akong uyab. Nicole, si Laura. Hi, nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Oh, bye. Bye.
When past meets the present. Oh. Ayaw na bay. Kamo ba no? So din. Hoy, ang kagahapon ba, dili na naangay balikon. Kung nun sa may past na mo ni Mark, magpabilid to. Uy, Tao, good. sabi ako. Karon pa ko nahibaw nga nakauyab din mo ni Laura. Nga nawa makamasultin ako. Paas na gani, di ba? Oo. Pero nisulti ka na ako sa tanan nimong mga ex. Sa imong mga nauyab. Pero nga nung si Laura lang, wa ni mo gisultin ako. Mahimo ba, Nicole? Ikapoy na ko. Gusto na kong pauli sa amo. Mark. Tigalig la pa niya, maungawa siya musulti ni mo. Day. Hado kayo nakatingog ka, iya pag yun na. Hoy, basi ka, affected pa siya until now. Ambot lang sad. Bilib ko siya matubag og tarong ko ang pangutanon. Lisura ana, oy. Ipaklaro na niya, day, oy. Kay, ikaw ay makaluluoy, ana, Jud. Day. Anniversary na nato, ugma. Nalimot ka? Na, pwede ba move na lang muna na to? Ha? Ano man? Asa man day pa? Nami overnight magbarkada gud. Kay manglibre si Laura na mo. Ha? Ano man? Asa man day pa? Nami overnight magbarkada gud. Kay manglibre si Laura na mo. Ha? Pero Mark, anniversary na nato. Anong di anniversary? Pwede mo mag-celebrate sa lang adlaw. Mark. Recorded by Radio Mo TV. Mukuyog na lang ko ninyo. Way uyab dadon. Pulos na may barkada. Mark. Na, hala. Ihilak na lang na. Sakit kaayo, day, uy. Nausap naman si Mark na ako. Karon, murag dili na ako ma-feel ko uyab, me. Muna lang kuha para niya. Then, buwagi. Aro dili ka mag-antos. Day. Si Mark nag-text. Sorry ha. Sige lang. Mubawi ko ni mo ugma. Mga untas paborito ni mong kanaanan. Oh. Oh, unsa na? Oh, nausab na. Ha, nausab na. Hay, naku ni mo. Gamay lambing lagali si mong uyab, no? Madagi dahin ka, oy. Pero ikaw, day, oy. Ikay bahala. Basta kaya ako, naragig ko ni mo. Anytime, kung magkinahalan ka na ako. Okay naman kanina akong gisaloob. Excited ko sa mong date ka ni Mark. Matod niya, mga on the way sa akong paboritong kananan. Ako na siyang taksan nga on the way na ako para doon na lang may magkita. Babe, thank you ha nga. Nibawi gid karon. Okay na ba akong gisaloob? Okay ron. Normal lang. Uwa pala kita mag-order. Napakipabot. Ha? Kinsa man? Mark! Hi, sorry, nadugay ko. Hay, traffic yung kayo din sa Cebu, eh. Okay ra, Laura. Bisal bag unsa kang oras ang maabot. Makapaabot ra gid ko nimo. Ikaw, gyud. Oh, hi, Nicole. Sorry kayo ha nga nagka-join ko, ha? Unsaon, nga samok mag kaning uyab nimo. Mo insist man gid siya nga librihan ko niya kay babalik naman ko sa laing nasod next week. Okay ra. Okay ra. Sige lang, Laura. Join lang na mo, waragi kaso. Mag-CR ako, ha?
Pag-order na mo daan. Sige, babe. Nicole? Okay ra ka? Laura, doon ako'y gustong isulti ni mo. Ha? Oh, sige. Unsa man na? Guwapa ka. Sexy. Og nahibaw ko. Kaya kayo ni mong mailog si Mark na ako bisan wa pa kay buhaton. Nicole. Mahal kayo na ko si Mark. Kung pwede, muhangyo ko isip babae to babae. Likayin na si Mark. Kay kung permi kang naasi ang kinabuhi, magkaanam na gid siya kalayo na ako. Nicole. Sorry ha, o ako'y kalagot ni More unsa. Dili lagi ko gusto nga magbuwag, be. Unsa man mo gisulti ni Laura? Ngawa naman siya pagbalik na ko gikan CR. Nihangyo ko niya nga mag-ikain mo. Unsa? Nabuang na ka, Nicole? Buang na kong buang, Mark. Maski ako, masayod gano'n kinahanglan ako buhaton. Nauyab man utak ko ni mo, pero ano feeling na ako? Sige ko pangayo si mga atensyon ng oras para na ako. Samtang si Laura, sukad na maabot din pero may nalang naaya presensya sa mong kinabuhi kada adlaw. Nicole. Nagtuwag ako makabantay sa mong lihok. Sakit na kaayo. Pero nagpabilin paghihapon ko tungod kay bahal kaayo tika. Nicole. Gusto ka sa aking mahal. Bisan pa man sa tambag sa akong mga friends nga pabuwagan siya. Pero ni-stay paghihapon ko. Tungod kay mahal kaayo na ko siya. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Nicole nga taga Cebu City uban sa awit ngayong ipangayo. Awit nga nagluhan, kunin mo na ang lahat sa akin. Kunin mo na. Ang mong kaagi gibuhatan o duha sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon ni Presigila Rekanas. Kamuusap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing taagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Toledo City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdahal sa nga Mark. Bay, Mark. Bay. Narap ko ninyo student. Guwapa ko. Ha? First day ba gani? Ganso may bagay ba? Mo ni istorya nila. Kaya na may ibang kasmita to. Nagkadungan pa indulan ng bayana. Oh, tara baya. Ha? Murag maunang na paingon din eh. Tama. Guwapa to siya. Puti niya, straight kayo buhok. Natural kayong beauty. Wala may tingog. Di ko pahan sa kita. Good morning. Pwede mo na? Asa ang room sa section Amethyst? Dinhira, miss. Classmate na ta. Todd, ako na si Mark. Ako pa si Julie. Ay, ka, uy. Late na ko da. Wapa ka na late, miss, ay. Wapa man sa daan teacher.
Mao ba? Ay, thank you, Lord. Sige ha, thank you. Musod na ko kayo. Magitap ko akong kalingkuran. Sige. Bay, unsa na? Unsa na? Gwapa tuod siya, bay. Ingon bitaw ko nimo. Bay, na di uyab si Julie na. Ano? Di mo siya kami ibawa na. Na ako di uyab bay. Ingon na tumat pasmit nga nasusuodan niya. Na ako na mag-eskwela sa iyang previous school. Mao ba? Wa na di kay chance bay. Take naman di ay. Ano ka diya? Atik-atik pagkada. Bisag dili pa ka mo ingon pero klaro kayo. Naibugan niya. Bay. Okay, class. Na ako ipabuhat ninyo ha. This is your project for the first grading. Maghimo mo og short film. Either love story, suspense, horror, or tragic. And para way mahay, kaboy mo pili sa inyong kaugalingong genre. Magbunot ta. But first, mag-grouping sa ta ha. Let's count 1, 2, 4. Starting from the back. Yoya baya. Ka-group na sa Julie. Uy, sabak. Practice mo niya. Bay, magsabot mo ni pamuhi. Guys, love story man ito Mark o Julie, kamo na lang duha ang lead cast aniya. Okay ra ko. Kinindot siyang pahiyom. Uy, kisay na ay kamera uy, kay para natin magamit. Ako. Naara ko sa amo. Kato na natong gamiton. Ay, salamat. Sulbad na kita ha. Okay, sige. Ugma, maghinahinan na tanin niyo og shoot ha. Maghimo ko og script karong gabi eh. Excuse me ninyo ha. Hello? What's up? Baya tinuod ba? Muralig, naghilat mo si Julie. Saan ka nahitabo? Ako siya doon lang, bay. Julie. Mark, sorry. Doon na kayo problema? Naghilat lagi ka? Okay ra ko. Di ka okay, uy. Kaya kung okay pa ka, di na ka maghilak. Masulti na lagit ko, Mark ha. Sakit kayo akong tunggahan. Mga nagatag sa nila na kayo ma-reply akong kuyab na ko. Gano'n naman na sila ay kuyab. Ginsam sila pa kayo. Namalihog man ko sa kong amiga sa previous nga akong eskwelahan. Gapanidaan siya. Kay cold naman kayo siya na ako. Ang dili na siya manawag niya. Tagsa na lang kayo ma-reply sa akong text. Unya? Ganina lang. Nanuwag man akong amiga. Hinagin na sila. Ikuyab gawas na ako. Hila ko gibuang. Sakit kayo, Mark. Julie. Julie, gusto na, uy. Gusto na. Tingaling, diligid ka mo ang para sa usag-usa. Ayun na nailaki mo, boy. Guwapa man ka. Dagan paglalaki nga, mahimong dili ka pasakitan. Mark, thank you ha. Ha? Saan sa man? Sa imong pag-comfort na ko pagkahapon. Okay ra to, uy. O niya, okay naman ka. Dili pa totally okay, pero hoping soon. Nahibaw kong dili sa yan, Julie. Ang imo lang nga, you just have to trust the process. And soon, you'll get there. Thank you. Kana ba? Pahiyom good kay sayang kay ang imong kagwapa kung magulguol ka. Kinahanglan ako i-practice akong self kay mag-shooting para bata. Basin niya mabati ang outcome. Tungod lang ako. Mao good. Ikaw niya may nungdan. Nganong mahagbong mi. Unso? Joke ra oy. Bay, doon sa malagi ka mo, Julie. Di ba naman na siya uyab? Buwag na oy. Gyan sa maniw pagkaibaw? Nagastorya man mi. Gibinuangan lang siya sa iyang uyab. Luuyag din, Julie. O pero bay, mo na niya mo chance. Panguyab din siya, just single pa. Sa? Maabi pa lang, i-take advantage ko sa iyang sitwasyon, bay. Di mo gunang unahan na agad. Ikaw, bahala ka. Maunahan kita ka, magmahay ka. Bay. Mark. Muna, Julie. Ang tinuod, sa una pa lang akong pagkakita ni mo. Nagagusto na gito ni mo. Pero gipugnan lang ako ang akong kaugalingon. Tungod kay nasayod kong doon na kayo uyab. Mark. Ayaw na nga. Ni-take advantage ko sa imong sitwasyon. Andam kong mapaabot, Julie. Kung kanus ka maridi pagbalik. Gisugot na ti ka, Mark. Tinuod? Yes. Tungod ako nakita nga
buotan ka. Og dili lisod para sa usa ka babae nga mahigugma nimo. Yes! Thank you, Julie. Isaad ako. Dili tagid ka pasakitan. Salamat, Mark. Wow! Congrats, bay! Uyab ka man, Julie. Mao lagi bay. Walang gidam ha. Ingon bitaw ko nimo. Di kay maglanglangan pa ka. Tingnan ba ka uyab ng lain si Julie? Maagani kay gisugutan ka. Mao lagi. Happy third monthsary, babe. Happy third, babe. Tulo na nita ka buwan, no? Mao lagi. Mura lang gahapon pa kung nanguyab nimo no. Maog yun. I love you, Julie. I love you too, Mark. Hinaot nga dili mausab ang imong pagbati nako, Julie. Tungod kay love kayo ka. Love sit kaayo di ka, Mark. Bay, Mark. Pila na magkaadlaw nga wa mo eskwela si Julie? Asa day? Mao lagi bay. Nabala ka na gani ko kay di man makontak. Huh? Wala sa mo text ako. Unsa ba day? Adto as ilaw eh. Pagsusi ko na unsa. Mao na problema bay. Kay wagid ko kay bawog asa ang ila ha. Wa mo gid siya musulti na ko gud. Dili siya ganahan pod. Kay sabaan daw siya siyang gidikanan. Class, attention. Everybody, listen. Yes, ma'am. I just talked to Julie's mom. Kay mag-usa na kasi man nga wa mo eskwela si Julie. Her mom said nga i-drop out na lang kuno niya kay dili nagaganahan mo eskwela si Julie. Tungod kay nabuang sa uyab-uyab. Nabuang kuno sa iyang uyab sa previous nga iyang eskwelahan. Kinuo ko. Mao Bay. nga kamo class, akong advice ninyo. Dili mag-uyab-uyab na gani. Kinahanglan nga kamausad mong mugawas. O kung mahimo, ayaw ihurotanan. Pagbilin o para sa inyong kaugalingon. You're still young. And you still have a long, long way to go. Enjoy life. Sakit kayo ang nahitabo sa mong relasyon ni Julie. Pero matod pa sa giingon sa akong maestra, nga bata pa mi. Enjoy sa namo ang among kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Mark nga taga Toledo City, Cebu. Ang mga kaagi kabata ng duwa sa radyo ni Jelly Haka ug kabos sa direksyon ni Priscilla Recanal. Kamu usab mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong ginapit sa papeda sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaw. I-address lang ni ining tulumanon, hantimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Hantimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod hikayon, daghang salamat sa inyong pagpamin. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Geraldine. Sa di pa nag-usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-ulohan. Tahanan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Maukinayo sa kababay nga taga Kawayan Masbati nga tumatatampo nagdasingan nga Geraldine. Recorded by Radio Mo TV. Tinuod, Geraldine? Uyab na ta? O lagi, John. Ako na kang gisugot. Salamat kay Geraldine, ha? Abi mo, nalipay kay ko nga imo kong gisugot. Ayaw lang jukog pasakiti, ha? Di ka na may tabo. Nga ako kang pasakitan kay love ta kay ka. Salamat, John. Sa itong naghatod ni mo, Geraldine. Imong pabitaw, ha? Hi, Geraldine.
Ay, John, ikaw magudi ay ni. Wala kay klase? Wala, nga naman. Nglag tata. Asa man tamang laag? Si kasa ng good. Kada bang malingaw ta ba? John, unsa man yung gidadaan ni mo na ako, uy. Nga nung nanood pa ta din Naigugma ka na ko, ha? Siyempre, nahigugma. Musugot ka ako nimo kung wa pa ko mahigugma. Nga sa ato pa, dili ka mo balibas akong gusto. John, Geraldine, John, ayaw kay mahatlok ko pa. gusto pa yung kadlukan. Nag-eskwela pa ba ako? Kasi mamapdos ko. Ay, kabalak. Ako rin bahala. Di lagi ka mo abdos. Basta pa ya. O lagi. Talaga rin kaya na ginaminam na ko nimo. Geraldine, John. Recorded by Radio Mo TV. Wa naman mo ni si John sa eskwelahan. Pero may manunta ko niyang kuhaon. Usa kasi mana naman nga wa siya magpakita na ako. Nga naman ka. Day, Geraldine. Nagbuwag na din mo ni John? Waman, day. Nga na di ay. Ako magod siya nakitaan nga may kuyog na laing babae. Ha? ha? Kisang may nagsulti na? Di na kinahalang mahipaw ka. Angko na lang. Tinuod ba nga may kauban kang laing babae? O, Geraldine, O kinsa tong babayhan ang imong kuyog, ha? ang una na kong uyab, Unsa? nakita migbalik. Huwag mo natugad nga may pagbati pa dahil may susagusa. John! I'm sorry, pero magkibuwag ko nila. John, maluoy ka. Maluoy kayo di buhatan ako. Sa luwa ko, Geraldine, mas mahal na ko ang una na kong uyab kay nimo. Human sa nahitabo na to. Basta-basta na lang ko ni mo biyaan. Ay, huwag ka dili ko ni mo pasakitan. Nga nga naman ni Ron. Ha? Nga naman Ay mo ba? Ayan lang kung ipamugusin mong kaugalingon. Ayaw ipamugusin mong kaugalingon na rin ako kay wala ko'y gugma ni mo. John! Unsay mo undang? Wa naman ko'y ka na nga may eskwela mo, eh. Nga naman. Nagbuwag mo atong John? O, ma. O nga nung i-apil man nimo ang imong pag-eskwela sa inyong panagbuwag? Pasati na lang ko, ma. Basta kay wala ko'y gana nga may eskwela. Ay, pastila ni mong bataa ka. Unya, magunsa naman lang ka. Mangita ko trabaho, ma. Aron malingaw ko. Salamat intaon kay nakasudin kong trabaho. May ning malingaw ko. Aron malimot ko sa gibuhat ni John ako. Unya, nak. Kumusta man imong trabaho? Okay raman, ma. Nalingaw rasab ko kay mga buutan naman sa akong mga kauban. Ah, maayo hinuon. Aron dili na ka mahinomdom atong John. Ay, salamat. Kahigda na gyud ko. Kapoy-kapoy rong adlaw da kay daghang customer. Ay, magalingaw na ko ning cellphone, bi. Sa di pa ko matuog. Namin ni chat na ako. Michael yung name. Mogin yung mga laki eh. Ganahan kay trip-trip. Pahala ka diya. Di ko mo reply ni mo. Uy. Hello? Nagsige man din nag-message si Michael na ako. Nagsigig pang umusta. Tawagan ako, be. Ay, salamat imo na gid kong napansin. Nga na, de ka. Waman. Unya? Ano sige makag-chat na ako? Ganahan good ko nga makik-friend mo. Makik-friend na ako? Unya, imo din kong panguyaban. Ug kung magkauyab na ta, imo kong pasakitan. Ha?
Dapa, tipod ko ingon ana, uy. Ingon anak mong mga lalaki. Inyo lang duwaan ang feelings na mong mga papay. Naibaon ako. Gipasakit pang tingali kas una ni mong uyab sa. Oh. Kabala ka, kaya kung kita'y magkauyab, di tagid ka binangan. Minyuan na hindi ka. Mickey Pants. Ha? Makikita ka na ako? Amiga, ano ba ito? O, nagsige na sa tag video call. Gusto na kong makita tas personal. Sige. Wow. Mas guwapa gyud kas personal. Kuwapo man sa dining tahan. Ay, hey. Okay ra ka? Ha? Ay, oo. Okay ra. Lipay gid kay ko nga nakakita ko nimo sa personal. O mas malipay ka kon makaaway ta. Michael. Kasi makaingon ka nga hinuang ning ako diha nimo ha. Geraldine, inahan kay ko nimo. I love you. May chance ka ko nimo, Geraldine. Ang nga nang malimod man ko no. Ganahan sa kunin mo, Michael. Kung mao, kita na. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat, Geraldine. Salamat kayo. Michael. Nganong sayong kay mong gihatag rin ako ang imong pagkababae, Geraldine? Diba? Mo man na inyong giapas ng mga lalaki. Ang among pagkapapay. O kung matuman na inyong gusto, kung inyo naming makuha, inyo naming biyahan. Mong di na kinahanglan nga magpagahigahit pa ko, kay mangita gihapon kag paagi nga imo kong makuha. Geraldine. Anya karon kinakuha naman ko nimo. Biyahin ako. Kalimtin ako. Ayaw ko ipariha sa ubang lalaki. Kay lahi ko, Geraldine. Michael. Kung sa una ni mong uyab, igaw ka lang kipahimoslan, kipasakitan. Ako, di na ako mabuhat nimo. Sibuti may pasabot, Michael. Karon nga may nahitabo naman nato. Kinahanglan ko manubag sa kong gibuhat nimo. Mga tubang ko sa mga ginikanan, kay mga asawa ko nimo. Nagsimulang lahat. Wa ko magtahom nga makakita pa di ko og lalaki nga mo seryoso na ako. Tinuod ko ang ilang giingon nga kung may mupiya, may moabot. Sa pagkakaroon, may umaabot naming anak ug malipayon ko uban ni Michael. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kito mga hikalang kaagi ni Geraldine nga taga-kawayan mas bati. Sa awit nga iyan pangayo, awit ka nagalahan, tahanan. Mang kaagi gibata na dua sa radyo ni Ricky Persuelo garing magubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusap mga higalag mga suking pamenaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi ka naglibot sa sakawin. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Makining
usa ka lalaki nga taga Dapitan, Zamboanga del Norte. Ang atong tatampo nagdasangan nga Megs. Pa, manangilunta ko ninyo nga wadto ko Manila. Mag-unsa man ka dito, Megs. Ito na. Kung saan ka ditong layo magitong Manila? Manarbaho ko pa. Maikailam ako nga mutabang na kuog. Iya ko pasudlon dito. Anhi ka palang unta sa ato, good. Na may dagang kasudlan og trabaho din, eh. Adto lang gud ma. Gusto ko makaadto sa Manila, ma. Gusto ko makaadto og laing lugar. Tugutin na imong anak na ito tala. Dako naman na. Na, sige na lang, uy. Pag amping intahon dito sa Manila na ka, ha? O ma. Bay, sana. Okay ka sa itong trabaho din eh? Okay na bay. Awasahay, medyo kapoy. Sabi na ka ng daghang palit og burger. Maol lagi. Di masig palit sa adlaw gud. Lagi panahon nga kusugay palit sa burger. Pero okay na ko ani bay. Ang importante nga may trabaho ko. Ay, salamat intaw nga dili kayo busy ron. Makapahuway ko og makagamit po ko sa akong cellphone. Mag-Facebook ka bay. Aron malingaw kog tan-aw og mga picture sa mga babae. Uy, wapo sinabihan na. Morris ang pangalan. Ako ning i-friend request bay. Uy, hulo. I-accept ko ni Morris. I-accept ang akong friend request. Nag-out ako. Ako siyang chatan. Ug mga ikog number niya. Salamat niya sa pag-accept nimo sa akong friend request. O sa imo pong number. Okay na, uy. Ganahan mas ko Facebook friends. Taga din gid ka, Riz. Taga-dapitan po. Doon kami sa syudad. Uy, mo ba? Parehas ra dito lugar. Pero layo na mi sa syudad. O niya, asa man ka ron? Di ako sa Manila. Trabaho sa ko dere. Mao ba? Ikaw, nagtrabaho na ka? Wa pa, uy. Estudyante pa man gud ko. Aw. Unya, okay na nimo kung tawag-tawagan di ka. Okay ra, uy. Total, friends naman ta. Salamat, Riz. Agoy. Mo day nga permit ka malipayon ha? Kay nakikikiriwang chicks? Ay, pawa lang gud sa kapoy bay. Ibaw ba ka nga kung daghan ng mga customers, pertis ang kapuya na to. Basta lagi. Nga saman, dagan ang imong gikalingawan. Oo, uy. Tagba in taon ni do. Estudyante pa. Oh, lagi. Ngala, kumbati. Ha? Video call? Oris, gusto nta ko nga mag-video call ta. Gusto lang kong makakita ni mo gud. Naamang ko yung picture sa Facebook. Kada nalitan awa. Piha sa daan na eh. Lahi magutong kamera kay lihok biya. Basin uban naway ka kung makita ka na ako. Manaway gud. Sige na ba? Mag-video call ta. Sige na lang, uy. Kadiyot, ako sinipag mo na kay ako ay manawag ni mo. Sige. Uy, hala. Naunsa ka, uy. Nisiga mo gud ang imong nga tanga nakakita na ako din sa camera. Kagwapa gud ni Morris. Mainlam sa tagkalit nimo. Megs. Ay, naunsa ko eh. Sugad lang nag-video call mi ni Morris. Dili ko mahimutang. Di na ko makatuwag. Ay, unsa man kaning ako gibati niya? Nga sa ato pa, in love na ka. Bay. Klaro na kinabay. In love na ka itong... Kasi ganito, Morris? O bay? Gugman na bay. Kaya di magkakawagtog. Masin ka mag-una-una niya. Maulagi bay? Oh, ako pa ni mo. Imo nang panguyaban sa cellphone. Aron kung magkauyab na niya mo. Nya, magkabuwag mo. Uy, sakit kay... Sa cellphone na mo nagkauyab. Sa? Kay klaro nga manambag bay. Seryoso na kay ko diri. Ay, di ako katoy. Ikaw ba di mo kakakamidahan eh. Bitaw eh, panguyabin na sa Morris. Ayaw pugi ng gibati mo. Eh, ayaw mo niya ng bugas. Mo na tinuod, Riz. Megs. Sorry ha. Ibisan to og wala makita sa personal. Pero gibati na ko nga love na ti ka. I love you. Ug mahinaot ko nga dili ko nimo pakyason. Muso nila sa panimos tinuod, Megs, ha? Ganahan man sa panimo. Tinuod, Morris. O lagi. Bisan doon sa video call lang ta nakita, pero love na ka na ako. Mao
Salamat, Morris. I love you. I love you too, Max. Hayas ka, amigo, ah. Nakauyab naman. Lipay sa bitag kay Kubay. Nga gisugot ako ng Morris. Nga, kay nakauyab naman ka. Saman, no? Wala libre diha. Oh, sige. Librihan ka. Sa may ilibre mo na ko. Burger. Saman ay! Mo niya itong baligya niya mo sa ilibre naman ako. Saan na gusto mo? Gusto ko ka ng puwang ng kabayo. Puwang kabayo ba? Sige. Ikaw na to. Librihan ka. Hugdon ka. Oh, kena ba? Dalian sa panahon, Riz, no? Walang ibaw, eh. 5 na day kabuwan, sugatan ng kauyab. Maog yun. Dali na kayong panahon. Wala ka planong mo ulit din sa ato, Max? Aw, mayo kay naghiskod ka na. Karong January. Mauli ko sa mga probinsya. Tinuod? Oo. Kay gusto sab ko nga makita ni mo sa personal, Riz. Ako sa Max. Excited na kayo kung makita ni mo. Parehas ta, Riz. Pila lang ka oras ang akong pabuton. Mudunggo na ning barko nga akong gisakyan. Magkita na gid mi sa akong uyab. Sa katapusan, nakita na gid ako sa personal ang akong uyab. Paymos ng imo ha. Grabe na kayo nakagakos na ako. Ay, sorry. Nalipay na ko nga. Nakita na kita sa personal. Ako sa Mags. Nalipay ko nga, nakita na kita. Mas gwapo ba ka sa personal? Ha? Kauna ay. Naadi ko yung gidap. Nasinugatan pa rin mo. Mga chocolate sa noon, ha? Okay na na, oy. Ako sab, maghihatag sa ko nimo. Ako ang giandam nga. Magkakita na ta. Oh, unsa man na? Bera, oh. Uy, no. Teddy bear? Oo. Ako ni hatag nimo. Matagam ko na mag teddy bear. Aran ko mingaon ka na ako, imo ra ng gakson. Unya, una alangod nga. Ako ang imong gigakos. Wow. Mayuwas akong uyab ay. I love you, Morris. I love you too, Meg. Mabalik na ka sa Manila? Morris, kay pila ra ba kadlaw nga akong gipananghit sa akong amo. Kinahanglan akong mobalik dayon. Mingawan na daig ko nimo. Ako sab. Mingaon ko nimo. Ay. Sige lang. Manawag lang ko nimo kon dili ko busy sa trabaho, ha? Salamat, Max. Ug ikaw, pagtarong sa mag-eskwela, ha? Oo, oy. Pila na lang biya kabuhan ang akong paaboton. Mahuman ako sa akong pag-eskwela. Ayaw biya pangitaglaing dito, ha? Dili, yun na mahitabo. I love kayo, Carlos. Salamat, Meg. Ay, nagtuwag akong di ka babalik din sa Manila. Ha? Ano man ba eh? Ay, nagtuwag. Magkigminyo na kasi mong uyab. Di na mahitabo eh, kay estudyante pa tao ng akong uyab. Bata pa kayo. Diba ko sad? Bata pa ko ba eh? Gusto pa kong muskwila. Muskwila ko college kung makatigom na ko. Sakto. Sakto kita muna naabay. Eskwela gid. Aron, makakita ka may ugma. Unsa? Wala ka Manila? Mauna, Max. Magunsa mo tari. Humanabi ako sa eskwela. Naamay mo tabang na ako nga makatrabaho ulit sa Manila. Mauman na ako. Sige, mayo noon. Aron, maduol ko nimo. Mausan na yung kong ginaon na, Max. Nga na ako matrabaho diha aron maduol ko nimo. Mayo noon. Magkita lang yata diri ha. Kumusta man ang imong trabaho? Okay naman, Max. Kaya naman. Mayo noon. Dilikit patagaan ng panahon sa? Ngang, walang damang nga makita na dito din eh. Maogyod. Sige. Makita-kita lang yata ha, kung may bakante ta. Sige, Max. Ang sakoy. Ang hupa mo ka. Huwag ka palipay nga. Doon lang kasi mo uyab. Nalipay man bay. Pero may lain kong gihunong na. Ano man? Mundan ako sa trabaho bay. Ha? Ano naman? Muli ko sa amo bay. Muskwila ko college. Ha? Mapauli ka sa ato? Oris. Laing nasa di mo, uy. Niya na hinuon ka din sa Manila. Nadool na hinuon ko niya mo. Mapauli na hinuon ka. Gusto kong muskwila college, Oris. Max. Pait kayo eh. Pait kayo kung huwag ko'y mahuman. Di ko makita og maayong trabaho. Kay high school ako kutob. Maong nakahukom ko nga upadayon ko sa akong pagskwila. O sige. Kung mo imong gusto, dili ti kapugnan. Pag-amping dito ha. Ikaw sa pag-amping ni niya. Ay, kumusta naman ka, Morris? Wala naman siya makontak ako. Inigvacant ako. Ako siyang tawagan. Kumusta naman ka? Okay naman. Tagsali ka makontak na ko. O magchat-chat ko ni mo. Dili ka mo reply. Pasensya na ka, Max, ha. Dili lang ko ganahan nga. Storbohon ka. Gusto na ko nga makonsentrate ka sa imong pag-eskwela. Morris,
Dili ni mahimo na. Pila na kaadlaw nga wa mo kontak si Boris nako. Ug dili sab siya mo reply sa akong chat. Sumog ka sabli mo, oy. Kaya nakiwa maka-reply, busy. Oh, Morris, Bisulti. O sa may gusto ni mong isulti. Sulti dayon. ang ako ba? Basinog. May lain na kang uyab diha. Kaya di naman ka mo text nako. Di na ka magpahibaw sa imong mga lakaw. Kinahanglan magod nga mahibaw ka sana na akong mga lakaw. Natural. Kay uyab mo na. Max, uyab pa lang ta. O dili gina malikayan nga may mga uyab na ako. Kay daga pagod ko. Sa ato pa di ay. Nagod day ng uyab ni mo. Oh, naa, oy. Aw, kung mauna. Magbuwag na lang ta. Sure ka? O sige. Magbuwag ta. Sugot ka nga magbuwag ta. O nga, dili man. Wa man sila mining atong relasyon. Kalayo kayo ta sa sagusa. Dili. Riz, binuang na itong ako eh. Nakalitan na ko. Dili ito magbuwag ha. Dili. Sorry sa Max. Ikaw ang gibuhi og po nga buwag. Pwes, magbuwag ta. Morris! O yun tingali ang ilang giingon nga way forever kay nagkabuwag man mi si Morris. Sa pagkaron, nagpadayon ko sa akong pagswila sa college. Nimo, Morris, kung namati ka man karon, ang hinaot ko nga malipayon ka sa bag-o nimong uyab. Ninalang kutob, ug daghang salamat sa pagdagadig akong tampo. More power sa RMN.